Bisan pa man sa dakong pagsulay gumikan sa dakong sunog nga natigayon adlong Miyerkules, Abril 14, 2021, mapasalamaton gihapon ang apektadong buhatan sa Provincial Health Office nga walay nakalas nga kinabuhi. Gikasubog dako sa panggamhanang probinsyal sa Misamis Oriental ang wala damha nga pagkaugdaw sa buhatan sa PHO nga hangtod karong panahona wala pa nasuta ang hinungdan sa sunog. Apan bisan pa sa dili maayo nga balita, ang kaluwasan og walay pagkakala sa kinabuhi sa tao ang gipasalamatan og dako sa PGMO hilabi na sa buhatan sa PHO. Isip empleyado ug representante sa Provincial Health Office, mapasalamaton sa labaw nga makagagahom si Miss Mercy Grace Hamis, Administrative Officer 4 nga anaa sa pangitabo samtang nagpadayon ang kalayo. In behalf lang kang Doc Jerino o sa tanan nga staff sa PHO, nagpasalamat lang yun mi sa labaw makagagahom nga safety ning tanan. Bisan tuod sa amuang nasagubang kuan sa opisina nga mga ang uban sa mong empleyado nagpositive, pero safety ning tanan nakapauli rami sa among tagsa-tagsa ka panimalay nga safety. Oran yun ako malingon, sir. Pipila na kaunos, trahedya og natural nga kalamidad nga miagi sa administrasyon ni Governor Bambi Mano apan wala sukad matarog ang lig-on og positibo nga gobernador kay alang kaniya dunay rason ang tanan og kanunay nga malaumon nga makabangon sama sa naandan og makapadayon sa pagpanirbisyo sa katawhan. Kauban si Benboy Bagin sa kamera ko si Lambo Danny Ubshoma Jr. alang sa limpyo og matarong nga panggobyerno, Padayon Pilipino.